lechon. Pwede sa magpa-lechon o organic. Lechon baboy, lechon garnero, lechon kanding, lechon pabo. Pwede sa kamupalit o mga livestock breeders. Basta organic ang higutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawag sa 0921-630-637, 0930-961-3244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, naasa Puro Kauswagan, New Bohol, Kidapawan City. Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System. Sa Kidapawan City, 105.7. Joy FM. Oras sa Pilipinas, 3 minutos uman milabayang alas 5 sa buntag. Time checks brought to you by Yaki Oil Liniment. Mga sakit sa panit o mga lutahan. Uguban pang balatian sa lawas. Haplasi sa Yaki Liniment Oil. Laging subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita, talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Tinig siglap sa aplausa, sayo sa tabuntatan. Masugunta ang kantao, maning kalibutan. Ayaya. Dayan-dayan sa higmatang kalanggaman. Usa ka maayong bundag ninyong tanan. Dayon ganhi sa inyong tulumanon ang Tinig ng Bayan ng News and Public Affairs Program sa Yaki Broadcasting System. Kumusta mga igala? Karong adlong Martes, sa petsa 11 ng buwan sa Mayo tuig 2021. Oy, belated happy birthday dahil sa kuang kinugos dahil gapon. O, magiging ko kaadto. Happy birthday usap sa mga nag-birthday karon, ha? O, kay Princess dahil kay Princess Sabrua. O, belated happy birthday kagahapong adlaw. O, sa kamayong buntag sa tanong natong mga suking tigpaminaw, nung probinsya ng North Dakota Bato, lagip na sa mga sigbit natong probinsya, grehiyong maabot sa itong pagsibya karong buntag, ha? Kamusta ang ato mga kaigsunang mga mamumo, mga tinderos-tinderos karon sa merkado publiko. Maayong buntagan ninyo ha. Sa ato mga drivers usap, usa ka maayong morning. Samtang sa ato mga kaigsunan usap garon nga pasaka na, panubida na nga na sa ilang mga kaumahan. Sa ato mga kaigsunang mga mag-uuma karong buntag. Maayong buntagan ninyo ha. O matag-adlaw ha, di nato kalimtan ang pagpasalamat sa atong labang makagagahom sa laing adlaw. Igayon nga iyang gitagana ka na to nga ni ibabaw ining kalibutan ha. Toto ko na sa mga orasan, 5 minutos na human mirabay nga 5 sa bunda. Ginis si Tini 43 dyan, Andrew Tabogo. Maguban kita, gikan na 5 hangto na 6 sa karong buntag. Alang sa atong mga headlines sa karong buntag at ang inyong mga detalye ining atong mga balitang lokal. Barangay official dito sa Malang North sa Cotabato, ha? Temporaryong o nagpalugwa o temporaryong pagpasarado sa Shrine of the Holy Cross din ha sa Barangay Nueva Vida. Samtang motorista posibleng maputlan o tiil, human na masungag sa truck din ha sa may National Highway. Samtang lalaki gitiro din his Kidapawan City. Atong kumustaon kung unsan ay kondisyon ining tawhana, nabugtuan bagayod kini sa iyang gininhawa. Samtang sa atong balitang provincial. DOH 11 subling nanawagan sa mga senior citizens nga pahimuslan ang COVID-19 vaccine. Samtang 1 million peso nga kandidat sa Cebu na kumpiskar sa PDEA dito sa Osaka PUJ sa Cagayan de Oro City. Samtang Jensen subling magpatuman og Sunday lockdown. Samtang sa atong balitang nasyonal. 25 milyones ka mga Pinoy target mabakunahan kontra COVID-19 sa gobyerno hangtod karong buwan sa Setyembre. Samtang DOH gikumpirmang ni us-us na kuno ang kaso sa COVID-19 dinis na sud Pilipinas. Samtang sa atong balitang international, Malaysia ipailawom na usab sa nationwide lockdown tungod sa COVID-19. Samtang sa kalalaki sud sa supermarket dito sa New Zealand nanunggab og upat ka tawo.
Samtang usa ka tinun-an sa embahada sa Pilipinas dito sa India namatay tungod sa COVID-19. Kanaguban pang mga balita unya sa atong pagbadayon gani lamang sa inyong tulumanon ang Tinig ng Bayan. Bali kita human lamang ining bibila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ang pagtumar sa Yaka Herbal Capsule mo ay nakawala sa pabalik-balik nga kasakit sa ulo nga gibati ni Flora. Inahan gini ni Julie Cabulan, taga Santa Isabel, Dipolog City. Bukmat na gani ang iyang migraine kay kanang sige na siya hilang. Halos parang nga gani iyang ulo sa kanang siminto. Elementary pa ko ana, maluway gani ko siya. Ako siyang giingnan nga kanang masuway ko na ang kanang yakima kay maumanang. Sige mo magpaminaw sa radyo ba? Mukto yung gisuway yan, si mana, nawala na. Yan ang Yaka Herbal Capsule, mas epektibo dapat sumukan nyo. Mapalit sa mga butika. Cardiovascular disease, nerve damage, kidney damage, eye damage, hearing impairment, Alzheimer's disease. Tanan ini mga posible nga komplikasyon sang sakit nga diabetes. Mag-inom sang Serpentina Plus Herbal Capsule. Ginatunaw ang sugar sa aton lawas kag ginabatuan ang makamamatay nga diabetes. Serpentina Plus Herbal Capsule. Mabagal na sa mga butika. Ganahan mga pi sa Kofiyaki 7-in-1 si Johnny Reyes, taga Tuburan, Pagadian City. Tungod doon na kini Korean ginseng, mangosteen, agaricus mushroom ug uban pa. Ang daghan niya mga balatian na wag tang usab. Nagapangapi ko kopya kay si Bininuan. Sukad pag sugod na ako ginawara, nindot na akong paminaw. Kaya taas na akong resistensya. Bati na ako sa lawas, nawala na. Yan ang Kopiyaki, hinimo sa Yaki Laboratory. Basta Yaki, yummy! Mapalit sa mga butika o mga grocery stores. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas. Alas 5:09 sa buntag. Oras sa tugan ninyo sa Yaki Herbal Products. Sa atong pagpadayon, sa atong turumanon. Alas sa atong balitang internasyonal karong adlawa o nang tudling sa atong mga taho karong buntag. Patay ang usa ka tinunan sa Philippine Embassy dito sa nasod India tungod sa COVID-19. Kini ang masulubong gikumpirma sa Department of Foreign Affairs human nga nakapatik na usab. Og laing 4,000 ka mga bagong namatay tungod sa COVID-19 ang nasod India. Gawas niini wa na nihatag dugang detalye ang ahensya kalambigit sa Nipanaw o pagkatao sa Nipanaw nga tinun-an sa Philippine Embassy ditong nasura. Una nang gilugwa sa Philippine Embassy dito sa nasod India nga adunay duha ka Pinoy ang nabugtuan sa kinabuhi dito sa India tungod sa COVID-19. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:10 samtang dugang taho nato karong buntaga. Sa maron ang upat ka tawo human nga gidunggab sa usa ka lalaki sud sa usa ka supermarket dito sa New Zealand. Sigon sa mga awtoridad, random ang matud pa nahitabong insidente o wa matud pa kini kalambigitan sa terorismo. Subay sa nanahimong salaysay sa pipila ka mga nakasaksi sa nasampit nga insidente, unang gidunggab sa usa ka lalaki nga adunay gunit nga kutsilyo ang usa ka staff sa Countdown supermarket. Gipungan matod pa gini sa pipila ka mga mamamalit sa naasoy nga supermarket apan sila gihapon ang gipang dungga ba niini. Samtang anana karon sa kustodiya sa otoridad ang sospek o gitakdang iatubang sa korte karong adlawa. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa laing bahin gideklara sa Malaysian government ang nationwide lockdown sa ilang nasod tungod sa pagsirit sa COVID-19. Sa usa ka pamahayag gikan ayon ni Malaysian Prime Minister Muhyiddin Yassin nga gipunting niini ang pagsirit sa kaso sa COVID-19 tungod nga anaanak kuno sila sa ikatulong wave niini. Dugang pa sa nasambit nga opisyal nga ilang gikabalakan nga maghatag kini og national crisis sinungdan nga ila kining pungan tungod niini dayon nga gimando karon ni Yassin ang pagbatuman sa nationwide lockdown o pagbawal sa tanang mga interstate, interdistrict travel. Ilabi na ang pagpatigayon sa social gathering. Kainom naman sa pinakaulahing dato sa Health Ministry dito sa nasod Malaysia, anaa sa 3,807 ang kinatibuang kaso sa COVID-19.
Ang napatig hinungdan nga ni Saka na sa 444,484 ang kinatibuk ang kaso dito sa Malaysia. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Sa laing bayan abot sa 9 katao ang kinatibuk ang ihap no, apil na nini ang bata o kababayenan nga namatay. Human ang gilunsad nga airstrike sa Israel batok sa militante dito sa Gaza Strip. Matod sa Hamas-run Palestinian Health Ministry sa Gaza, nga gawas pa sa mga namatay, daghan usab ang nangaangol. Daghan usab ang milalin dito sa Jerusalem. Human nga nilanog ang pagdingog sa sirena tungod sa paglunsad sa rocket. Gikan na yun usab sa Hamas rulers dito sa Gaza, nga sila mubalos tungod nga daghang Palestinian ang nangaangol. Ipasigarbo karon sa Israel nga napatay nila ang tulo ka Hamas militants nga onganha sa ilang ginpatigayon nga rocket attack. Alas 5:13 ang atong oras, samtang walang tuding sa atong balitang international karong nga buntaga. Ipang lubong na ang kadaghanan sa mga kabatanunan nga namatay sa pagbusikan sa secondary school dito sa Kabul, Afghanistan. Gipunting kini o gitakna kini sa pag sa pagpatigayon sa usa ka seremonya diin hiniusa lamang nga gilaray ang patayng lawas sa mga nasampit nga biktima. Ang naasoy nga lugar matud pa nga gibuthan niining usa ka bomba kasagarang nanahimong target sa Sunni Islamist militants. Apan na sanglit karon na wapay grupong miako sa pagbusikad. Din una nang gibasol sa gobyerno ang grupong Taliban militants nga mao inihimo sa pagpangatake nga gikamatay sa mga inosenteng kabatanunan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Ang aduna sa inyong orasan alas 5:14 na sa buntag. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Ato nang siren ang presyo sa aton nagunang palaliton. Ana na ba sa linya? Okay, ato lamang hulaton ang linya gikan sa may Mega Market ng Dakbayan Skipawan. Tinig ng bayan. Wala yung tudling sa atong balita karon sa atong balitang international. Tinig ng bayan. Nadugangan pa og 5 ka mga Pilipino ang nagpositibo sa coronavirus disease sa gawas sa nasod Pilipinas. Subay sa pinakulahing datos gikan sa Department of Foreign Affairs. Anana sa kinatibok ang 18,545 ang ihap sa mga Filipino nga nagpositibo sa COVID-19 gawas Pilipinas. Nga napatig sa anaa sa 94 ka mga nasud. Sa maong hiya po 11,349 niini ang naka-recover samtang anaa sa 1,160 usab ang nabugtuan sa ilang kinabuhi. Sa karon anaa sa 6,036 ang ihap sa mga aktibong kaso. O karon padayon nagpaalin sa bay tambalanan dito sa lain-laing mga nasod. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:15 ang atong oras sa atong pagbalik mga balitang nasyonal atong ihatag kaninyo. Talakayang pangsakahan. Tinig ng bayan. Maayong buntag, sir. Ako dahil si Provida. May pangutana lang ko sa akong mga tanong o unsay solusyon aning akong mga tanong nga mga para aning mais unsay imong ikatabang sa kuwa. Daghang mananap dire, mga ilaga. Number one yun na dire. Rat campaign ta. If ever usual na kung maggawas ang rat infestation, kung padulong ta, kung tanginit, magawas na sila kaya wala naman na sila kaunon dito sa ilahang habitat. Kung magawas na sila, peste na dahil na sila, tato ang rice and corn specifically. May zinc phosphide tayong libre ginabigay ng government. Concerted effort sa lahat ng mga farmers, mag-baiting tayo, mag-rat campaign tayo. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Nesmarie Espejo, ang City Agriculturist ng Kidapawan. Talakayang pangsakahan, Tinig ng Bayan! Besh, ano malipayon mang kapirmi? Usa imong sekreto. Naabaday sekreto nga isulti, Besh? Bitaw, tiaw ra tuoy. Nag-uukira coffee mini mister. Mauka na ang among kape matag-adlaw. Unsa ba di ay na sa Okira Coffee, Besh, nga makapalipay man? Makapalagsik, Besh. Bisan kanunay may pisa sa trabaho ni mister, tuna pa'y igong resistensya, anong ka na among duha? Ug ang makapalami pa, Besh, kay baskog kaahi si mister.
Halak ka, uy! Kalambi ba da ay anak, besh? Nah, diris ako! Asa ka, besh? Magpalit po kong Okira Coffee, besh! Kay mga pipod mini mister na ko! Ang Okira 5-in-1 Coffee mapalit sa mga butika. Unsa magigining organic, organic foods o produktong organic, ang organic foods. Mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants. Walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita o organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha o authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pavo, kanding, karnero, baboy. Niyasam sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpalechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pavo. Pwede sa kamupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawa sa 0921-630-637, 0930-9613-244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, naa sa Puruka Oswagan, New Bohol, Kidapawan City. Ganado na nga mo trabaho sa umaang bana ni Bibing Luban nga si Jeffrey taga Birada, Kidapawan City, kay nakatabang kaniya ang pagtumar sa Yaka Herbal Capsule. Basta manakit ang kalawasan, Yaki Liniment Oil po ang iyahang ginahaplas. Mag-yampak po, mag-hawang saging, mapigit siya. Mag-inaman sa capsule, dahil mahaplas po sa Yaki Oil. Salamat po yan sa inyong product. Yan ang Yaka Herbal Capsule o Yaki Liniment Oil. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, alas 5:19 na sa buntag. Alang sa atong balitang nasyonal, karong buntaga, unang tudling sa atong mga taho karong buntag. Anada sa Pilipinas ang unang batch sa bakuna sa Pfizer-BioNTech gikan donasyon sa World Health Organization na COVAX facility. Ang mga vaccines sa milapag sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 2 sakay sa DHL cargo plane bago umaga alas 8 kagabi. Lakip sa mga misugata sa shipment at sina testing czar, Secretary Vince Dizon, DOST Secretary Fortunato de la Peña, Cabinet Secretary Carlo Nograles, DOH Undersecretary sa Leopoldo Vega, Oga Deped Undersecretary Carolina Vidal Tanyo Taino, Oga US Embassy Charge for Affairs Jan Lo, WHO Philippines Representative Dr. Rabindra Abayasenghe, Oga UNICEF Representatives. Nanahimong paspas ang paghatod sa nasampit ng mga batkuna paingon dito sa special nga storage facility niini dito sa Marikina. Gikaingon nga piling lugar lamang sa Pilipinas ang makadawat sa COVID-19 na vaccine sa gikan sa nasampit nga kumpanya. Matod sa Department of Health, lakip sa mga unang mahatagan sa Pfizer vaccines ang National Capital Region o mga lalawigan sa Cebu o Davao. Itataw niya Undersecretary Verhere nga ang desisyon subay usaba sa limitadong distribusyon sa Pfizer vaccines tungod nga sensitibo kini alang sa cold storage requirement. Nanginahanglan matod pa nga hangtod negative 70 degrees Celsius ang temperatura nga angay pagapunduhan sa nasampit nga mga bakuna. Alas 5:21 ang atong oras. Samtang nikanaog na kuno ang ihap sa mga napati karon nga kaso nga COVID-19 dinhi sa nasod Pilipinas, sa kinahanglanay mong pamahayag ni Health Secretary Francisco Duque III sa nahimong ulat ng bayan kagabi uban sa Presidente Rodrigo Duterte. Matod kang Duque, anaana sa low risk ka ang pagkatag sa COVID-19 sa nasod Pilipinas. Og iyang gika na yon nga ang napatik na nga negative 22% ang growth rate sa pagdaghan sa mga bagong kaso sa COVID-19 sa tibuok Pilipinas sa milabayng duha ka semana. Samtang anaa sa moderate risk usab ang pagkatag sa bagong kaso sa COVID-19 dito sa kauluhan.
Napatikmatod pa ang negative 39 growth rate sa milabay nga duha ka semana. Samtang gipanikuro usaba ni Duque nga ilang ginabantayan usab daron ang napulo ka mga rehiyon dinhi sa nasod Pilipinas diin paspas kuno ang pagsaka sa kaso sa COVID-19. Samtang sa laing bahin og dugang tudling sa adong balitang nasyonal karong buntag ha. Target karon sa gobyerno nga mabakunahan kontra COVID-19 ang 25 milyon ka mga Pilipino sa buwan sa Setyembre ng tuiga kasamtangan aron makabot kuno ang herd immunity. Tananahimo nga ulat ng bayan ng presidente Duterte kagabi gikan ayon ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga ang 25 milyon ka mga Pilipino nga gilakipan sa mga health workers, senior citizens ug mga individual nga may comorbidities. Matod kang Galvez sa oras nga makabot na sa Pilipinas ang herd containment, magpausos na usab kini sa ihap sa mga o magpausos kini sa mga ihap sa na ospital o namatay tungod sa COVID-19. Samtang ang nabili na matod pa nga 58 milyon hangtod sa 70 milyon ka mga Filipino target usab nilang mabakunahan sa buwan sa Nobyembre ning tuig kasamtangan. Naglaom usab si Galvez nga pagsangko sa ikaduhang bahin sa tuig 2022. Makabot na sa Pilipinas ang pagpabakuna sa 110 milyones ka mga Filipino. Lagip na ang mga kabatanunan aron hingpit nga masugpo ang COVID-19 pandemic dinhi sa nasod. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Sa 105.7 Joy FM. Ora sa Pilipinas sa 24 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Nintak na atong sayron karon ang presyo sa atong mga paliliton din sa may mega market ng Dakbayan sa Kinabawan. Na nasa linya si kaubang Grace Labagnao Castellano. Tinig ng pamilihan, tinig ng bayan. Sa karon atong sayron ang presyo sa gulay dinhi sa Kinabawan City Public Market sa stall ni Auntie Bebeng. Ang patatas nasa 70 pesos ang kilo, ang kintaki nasa 60 pesos ang kilo, ang pipino nasa 40 pesos ang kilo, ang radish nasa 60 pesos ang kilo, ang petchay nasa 60 pesos ang kilo, ang carrots nasa 60 pesos ang kilo, ang sitaw na nasa 50 pesos ang kilo, ang okra nasa 60 pesos ang kilo, ang talong maugihapon nasa 70 pesos ang kilo, ang kalabasa nagihapon sa 20 pesos ang kilo na itag jeez ang slice, ang repolyo nasa 60 pesos ang kilo, maupod ang Chinese petchay nasa 60 pesos ang kilo, ugang ang palaya nasa 60 pesos ang kilo, ang dahon sili na itag 10 ang bugkos, ang kamutitaps na gihapon sa 10 pesos ang bugkos, ang kangkong na sa 10 pesos ang bugkos, ang alugbati na sa 10 pesos ang bugkos, ang saluyot na gihapon sa 10 pesos ang bugkos, ang sari na sa 10 pesos ang putos, ang tawgi na sa 100 pesos ang kilo, ang sayote na sa 2.15, ang bisol na sa 40 pesos ang kilo, ang munggo na sa 10 ang putos, o nasa 100 pesos ang kilo, ang takway nasa 10 pesos ang balot, o ang puso sa saging nasa 20 pesos ang isa. Mao ka na ang presyo sa pipila ka mga gulay dinhi sa Kinabawan City Public Market. Para sa Market Report, ako po yung Tinig 7, Grace Labagnao Castellano. Tinig ng pamilihan, tinig ng bayan. Daghang salamat na kaubang Grace Labagnao Castellano, alas 5.26 sa ngatong oras. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Sa atong pagbalik at ang ninyong mga balitang probinsyal, human lamang inipibila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Mga higala, kini ang gusto na ko ipasabot kaninyo. Kining Bilongga Gold, proven and tested na kini. Kung aduna kay rayoma, arthritis, di ka nakatindog, di ka nakalakaw, grabe na gayud ang imong pag-antos. Inumidayon ka na og duha ka Bilongga Gold. Makatulo sa usa ka adlaw, sulod sa tulo pod ka adlaw. Pero dili pa ka na maabot og tulo ka adlaw, makatindog ka na. Suway ra gud. Makaayo po ni sa mga bukol-bukol, mga higala. Bilongga Gold, timan ininyo. Bilongga Gold, mapalit na sa mga butika.
Himsog kaayo si Richard Duron, taga Bangkal, Davao City. Kay Kopiyaki 7-in-1 ang iyang kape. Ah, nagakape ko Kopiyaki 7-in-1, sir. Taga Buntag yun na siya. Ang sapo di mong batiyon ka ng makakape ka. Bili ka makaingon na kumplito imong tulog, pero pag mata ni mo, mabalik yun ang imong kusog na nagamit at ang iaging adlaw. Nagapakusog ba o nagapaabtik po na siya sa akong huna-huna. Yan ang Kopiyaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Basta Kopiyaki, yummy! Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Oras sa Pilipinas, alas 5:28 na sa buntag. Tinig pang kalusugan, tinig ng bayan. Mga higala, ang Yaki Liniment Oil nga dunay taas nga anti-inflammatory properties na sulayan na sa kadaghanan nga makawagtang sa panuhot tungod kini sa mga sagol nga mga epektibong mga herbal plants. Daghan hinungdan nganong sakitan sa tiyan ang usa ka tawo, mga higala. Mao nga importante nga masuta kini sa doktor. Hilabi na kung magbalik-balik ang kasakit nga gibati. Ang Yaki Liniment Oil epektibong panghaplas aron mawala ang kasakit sa tiyan kung panuhot ang hinungdan niini. Kay kung gibutdan lang pila ka minuto ang mulabay human paghaplas sa Yaki Liniment Oil, magpabuto dayon. Murag New Year, pabuto dayon ba? Magutot-utot na dayon, mga higala, kay mugawas man ang daotang mga hangin. Apan kung dili panuhot ang hinungdan, hilabi na kung bakterya sama sa amebiasis, ulcer, appendicitis, infection sa ihi o kidney stone o uban pang synthetic meds na ang iresita sa doktor, depende sa iyang diagnose. Busa aron makasiguro, mga higala, ayaw gyud og kumpiyansa. Importante gyud nga magpahiling sa doktor. Buot usab namo masayran kung nangaunsa namo sa pila nakatuig natong panag-uban, panaghisgot ing atong programa. Mga higala, nakatabang ba kami sa inyo? Palihog in town. Kung aduna ka mo yung mga pangutana, i-text lang ka na. Dinhi sa 0928-6767-031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Oras, alas 5:30. Daghang salamat, kaubang dosa o tinig dosa Lulu Iluspa. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alang sa atong laray karon sa mga balitang probinsyal. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Unang tudling sa atong balitang probinsyal karong buntaga. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Atong lakbitan kining taho gikan sa May South Cotabato. Nagpalugwa karon sa advisory ha ang Securities and Exchange Commission CONSEC batok sa bagong scam nga nagakahitabo kuno karon og nag-operate dito sa lungsod sa Coronel Dadal og uban pang mga dapit dinhi sa Mindanao. Sa gipalugwa karon nga pahinungdom sa Enforcement and Investment Protection Department sa SEC, nakadawat matod pa sila impormasyon na kalambigit sa grupo sa mga individual nga nagaawhag na usab karon sa publiko nga mag-invest og kwarta sa merge sa business center nga gipangunahan matod pa ni Reynaldo Abing Kamingawan og Roger Abing Kamingawan. Ang MERS Business Center ang nag-offer sa investment scheme sa publiko pinaagi sa contractual joint venture agreement kung asa ang mga miyembro sa kining mga business partners adunay og gipangantihan og gisaaran og 30% nga monthly interest sud sa usa ka tuig din mosaka kini sa 360% sulod sa 12 ka buwan og renewable usab 12 ka buwan human ang expiration nini. Ang nasambit nga investment plans ang gi-offer kuno sa Merge Business Center sa lain-laing mga branches nini pinaagi sa Facebook live post og video page ni Roger Kamingawan og sa isumbong mo kay kapartner Roger Kamingawan, ingon man sa YouTube channel nga kapartner mo channel na sayran sa mga coordinators niini
ang tawag sa ilang mga recruiters sama na lamang sa kapa nga ginahimo kaniadto. Kahinumduman nga nasayran usab sa SEC nga follower sa ni Kapa founder Joel Apolinario ang nga karon nakakulong kini nga nasampit nga duha ka mga individual nga nanguna na usab karon nining MERS Business Center Investment. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Matay no og mailad tag ka usa pwede pa, pero kung mailad tag ka duha na nagtinanga na gyud ka. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Sa laing bahin na digikan dito sa may area sa Sultan Kudarata, usa ka kusog nga matang sa improvised explosive device kun ID ang nadiskubre sa usa ka driver nga ginamaneho nining sa ginamaneho nining truck dito sa lalawigan sa Sultan Kudarat. Matug ang Melvin Fernandez Apusaga wing van driver nga nakaparada sa 10 nakaparada ang 10-wheeler truck at ubangan sa iyang panimalay dito sa Purok Masagana, Barangay Kalawag 1, Isulan, Sultan Kudarat. Magpagasa unta ang driver dihang makita ang usa ka bomba nga gihikot nganha sa fuel tank sa iyang truck. Dayong report ni Apusaga sa Isulan Municipal Police Station na ang nakitang bomba. O gadayon usab nga niresponde ang Explosive Ordnance Disposal Team. Gipatigayon sa EOD team ang render safe procedures o na-disrupt ang naasoy nga IED. Ang bomba hinimo sa usa ka 81mm projectile nga adunay improvised electronic blasting cap nga adunay kabit nga 9 volts sa battery isip power source nini. Kasayran nga posibleng matod pa mga sakop sa BIFF nga nag-ooperate dito sa area sa o unang nisulong dito sa may area sa Dato Paglas, Maguindanao ang posibleng nagtanom sa nasampit nga bomba. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:34 ang atong oras sa karon atong siren sab ang mga panghitabo gikan sa may Davao Oriental area. Atong dawaton ang signal gikan sa Joy FM sa munisipyo sa Caraga. Ana sa linya, ang atong kauban, si Tinig 12, Jeline 7. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Sa Andrew, patay ang usa ka lalaki nga driver sa motorsiklo, human kini ni Bangga sa usa ka sakyanan nga Kia Bongo. Alas 11:00 sa gabi sa National Highway Purok San Francisco 1, Barangay Kukurnon, Lupon, Davao Oriental sa Minabang Adlaw. Ang biktima, giilangan si Felipe Bayati Jr., 28 anyos, residente sa Barangay Nganan, Governor Generoso, Davao Oriental. Matod pa ni Police Major Nelson Villan Jr., hepe sa Lupon Municipal Police Station, na base sa ilang ipahigayong investigasyon na ang maong sakyanan na galata sa National Highway Patagom City, gikan Governor Generoso. Dugang pa sa hepe na sa likong bahin na sa kalsada sa maong barangay, ni overtake ang maong driver sakay sa iyang XRM nga motor kung asa wala na kontrol ang kakusog sa dagan ni Bangga na kinikuno sa truck. Dugang pa ni Violan nga sa kakusog sa impact nilagpot ang biktima 10 metros gikan sa nahitabuan sa maong insidente. Daling gidala sa Davao Oriental Provincial Medical Center ang biktima apan gideklara kining dead on arrival. Samtang anana sa kosteriya sa Lupon Municipal Police Station ang driver na si Juvenel Delphine Montero, 34 anyos, na taga Purok 2, Manuel Roas, Governor Generoso, Davao Oriental, alang sa paghimuong disposisyon sa iyang kaso. Sa Picas Bahin, gidagop sa mga sakop sa Bantukan Municipal Police Station ang usa ka byuda atol sa gitahigayong drug by bust operation alas 7 kagabi sa Purok 6, Tagdaunga, Bantukan, Davao de Oro. Ilang dakpan nga si Catherine Libron, 44 anyos nga residente sa nasangpit nga lugar. Sumala pa sa hepe sa Bantukan Municipal Police Station, Police Captain Silvano Manuta nga nabalitan sa ilang puso buyer ang suspect o isa ka sa Shea sa Gituang Shabu nga adunay kandidad nga 500 pesos. Dugang pa sa hepe nga ang maong pagkasikop tungod sa hiniusang pakig-alayon sa mga residente ngadto sa kapulisan aron nga masugot pagayon ang pagpakgang o pagpakasug sa kampanya kontra illegal nga duga aron nga padayon ang kalina o kahapsay sa maong lugar. Sa pagkakaroon, anala sa kustodiya sa Bantukan Municipal Police Station ang suspect na pasakaan o kasong paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samtang, tungod sa kakusong ulan,
Nga nasinati sa lugar o sa ka-flash flood ang nahitabo alas 6 sa gabi kagahapon sa Purukot sa Barangay Andili, Mawab, Davao de Oro. Subay sa impormasyon, gikan sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office sa Mawab, pipila ka mga pamilya ang naapektuhan tungod sa kalit na pagsaka sa tubig baha. Hinoon, daling mi-responde ang tanang rescue team sa lugar, mga personahe sa MDRMO o Municipal Engineering Office sa Mawab sa paghatag og tabang sa mga naapektuhan sa baha. Sa pagkakaroon, nanaana sa normal ang level sa tubig sa mga lugar o mapasalamato ng mga residente na walay nakabsin sa kinabuhi tungod sa maong insidente. Para sa Tinig ng Bayan, Tinig 12, Jeline Siban. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat ka obang Jeline Seban, gikan din ha sa may area sa Davao Oriental. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan. Dugang tunding sa atong balitang probinsyal garong buntaga. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Balita gikan sa luhang bahin sa Mindanao, nadakpan sa inosang operasyon sa PNP Drug Enforcement Group kon Pedeyag, ubo sa koordinasyon sa Kugon Police Station 2. Ang jeepney driver nga sa makatulong higayon na arrestos kapulisan tungkol sa pagbaligyag illegal nga droga dito sa Cagayan de Oro City. Gila sa pulisa commander nga si Captain Ernesto Sanchez ang suspect nga mao si Emmanuel Diaz, hingkod ang panuigo nga nagpuyo dito sa Cagayan de Oro. Giabot yang ni Sanchez nga nakumpiskar sa ginasakupan sa Pedeyag ang 155 kagramo sa gituang shabu nga adunay estimated street value nga 1 million pesos. Si Diaz sa Mibulgar nga nakuha niya ang supply sa illegal nga droga mismo gikan sa ingong Peneriso sud sa Lumbia City Jail dito sa Cagayan de Oro City. Dili kini ang unang higayon nga nalakbitan ang City Jail nga adunay giingong kalambigitan sa illegal nga droga, apan makadaghang higayon na nga nabulgar sa lain-laing mga dinakpan ang drug pushers dito sa nasampit nga syudad ang maong aktibidad, apan wa pagihapon nakita atol sa ginahimong operasyon ang mismong jail management. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Sa laing bahin, duha ka mga gagmayng kampo sa terorista ng BIFF ang nakubkob sa militar dito sa probinsya sa Maguindanao. Sigo na sa taho sa militar, naabanduna matod pa sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters Karyalan Faction ang ilang kampo dito sa SPMS Box nga naa sa utlan ng bahin sa Datu Salibo o Datu Saudi Ampatuan sa Maguindanao. Usa matod pa nga stronghold camp sa BIFF ang nasampit nga mga kampo kung asa nagapundo kining si Commander Ustad sa Karyalan sa BIFF Karyalan na faction. Kay hinumdumang tutol ang BIFF sa pagmuntar og outpost sa hiniusang puwersa sa PNP, AFP og MILF didto sa nasampit nga lugar, hinungdan nga nagpatigayon sila katag nga mga pagpanulong. Sa karon anaa sa heightened alert ang Joint Force Central og kapulisan sa Maguindanao sa posibleng sorpresang pagpangatake na usab sa BIFF hilabi na karong holy month of Ramadan. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Samtang ulahing tunling sa atong balita gikan dito sa may area sa Sultan Kudarat. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Napulo ka mga miyembro sa New People's Army kun NPA ang mitahan sa militar dito sa larawigan sa Sultan Kudarat. Ang mga rebelde mga sakop sa SRC Daguma, Far South Mindanao Region FSMR og 1st and 2nd Squad Platoon, Cherry Mobile og My Phone. Niatahan na ang mga NPA sa pit Sultan Kudarat Regional Intelligence Unit uban ang PNP og PRO 12 dito sa Sultan Kudarat Headquarters og sa Libak Municipal Police Station sa Barangay Tibpuan, Libak, Sultan Kudarat. Dala-dala sa mga rebelde ang ilang mga tagas nga matang sa armas, mga bala, magazine og mga pampabusikad. Matod ang alias Joy nga gikapoy na matod pa sila nga pag dagan nganha sa kabukiran tungod sa pagukod sa militar o gusto na nilang manginabuhi nga normal uban ang ilang minahal sa kinabuhi. Ang pag surrender sa NPA, ang mga surrender nga NPA nakadawat sa financial assistance o livelihood projects Ilawom sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kon ECLIP
sa gobyerno. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Ara sa 5:41 sa atong pagbalik, aduna ko noy I don't know, LGBT ba ni o lalaki nga gilutang kagabi. Atong kumustahon karon kinsa ning nasampit nga biktima. Atong suwayan makauban ang hepe sa kinabawan si DPNP sa atong pagbalik human lamang ining pibila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Nak, naunsa man ang bata? Kaniha ra man magsigighila. Giguto mangud ni ma, wala mangud koy gatas. Anak, di bagiing na nataka pag tumara ng oleferacy. Dugay na ko nag-ingon ni mo nga kanang oleferacy, daghan kaayo ang benepisyo ni ana. Kanang susama sa magpadaghan o gatas sa inahan na nagapadede. Maunang ingon ako ni mo, suwaye ang oleferacy. Salamat sa oleferacy. Malipayo na si baby. Mapalik sa pinakaraol nga butika o drugstore sa inyong lugar. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishbowl, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kidapawan City, beside Avon. Tayo na't magsaya, mag-relax kasama ang barkada, kaibigan at pamilya. Siguradong mag-e-enjoy kayo sa LA Resort and Recreation Center. Bukas ito para sa lahat mula alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Entrance fee for only 100 pesos. Meron tayong swimming pool pang bata at pang adults. May hot spa, fitness gym para sa mas healthy at sexing katawan. Covered tennis court, covered volleyball court, covered basketball court para sa healthy lifestyle. At ang paborito mga chikiting, ang Jamaica Playhouse. Dito, siguradong maaaliw ang ating mga kids sa napakaraming laruan. Enjoy talaga sa LA Resort and Recreation Center, 117 Barangay Paco, Kidapawan City, North Cotabato. For details, maring tumawag sa 064-572-3738 o text sa 0930-401-7039. Like us on Facebook at LA Resort. That's E-L-A-I Resort. Tinig ng Bayan, tinig ng bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, alas 5:44 na kagabi, adunay nahitabong shooting incident dinis dakbayan sa Kidapawan. Mangayo kita gadugang detalye kalam bigit niini. No, ana sa linya ang atong makauban karon ang City Police Commander nato, si Lieutenant Colonel Ramel Hujilla. Hello sir, maayong buntag ganimo, live ka dinis sa tinig ng bayan si Andrew kini, maayong buntag. Yes sir, maayong buntag og katanang laminaw sa inyong programa. Opo, sir, kinsa kini nga pinakaulahi nga biktima sir sa shooting incident in Kidapawan og kinsa kini nga maong biktima sir? Sa unsang paagi kini nahitabo? Nangyari po yan kagabi ano, at around 7:45. Ang biktim po nito si Rinel Balunan, 19 years old, jablet po ito at taga Talisa Street, Barangay Pugasan, Kidapawan. Mm-hmm. Paano po nangyari itong incident sir? So itong victim na ito ay may inantay po doon sa harap ng Dreamers Inn, yung mayroong lodging house po doon. Mm-hmm. At yun nga ay nilapitan sa isang suspect at binarin. Mm-hmm. At nangyari po dito, nagkakandak-agad tayo ng investigation po dito. At itong victim na ito na si Renil Balunan, ay nahuli na natin ito before na nagra-rugby. Mm-hmm. Dyan sa BIR banda sa Marasigan. So palagi na itong nahuli na sa custodial facilities, yes, custodial dito sa DSWD itong victim na ito. At in addition, itong victim na ito ay involved sa robbery and theft din, kasi since nung minor pa siya ay pabalik dito sa Pintis Division. Mm-hmm. At itong victim din nito ay palagi dyan sa Marasigan overpass, ano, dyan nagtatambay. At may mga kasamahan sila po dyan.
dyan sa Marasigan na overpass. Mm-hmm. And ito pong na-mention po ninyo na at least background dito pong biktima. Sir, posible bang may connection dyan po sa pagpatay sa kanya? Tinitingnan namin yan kasi nga mayroon pang malalim na mga ginagawa niya. Kasi itong biktima na ito, siya yung nagbibigay dyan ng customer dyan sa Marasigan overpass at kung mayroong mga parokyano ay siya nag-o-offer ng mga sinasabi nating babae para makasama po doon at yan ay sa tinitingnan po namin. Mm-hmm. So meaning parang bugaw, sir. I don't know, tama ba? Yes po, mahirap kasi magsabi ng bugaw, ano? Mm-hmm. But still siya po ang nag-introduce doon sa mga customer po doon na naghahanap po ng makasama. Saan po ang tama ng biktima, sir? Ilan po ang tama niya? Anong gamit na baril, sir? And kumusta po ang kondisyon niya ngayon? Po rin po, wala pa kaming copy of medical report at still ipapalo po namin. Kasi binala sa hospital, ipapalo po namin. Mm-hmm. So, pero mga ilang tama po, sir, ang natanggap nitong biktima? Po rin po, kagabi sa investigation natin, may yung mga nasa malapit doon, nakarinig po sila ng 3 puto. Mm-hmm. Sir, ito pong biktima, wala na ba itong pamilya or parents po? Kasi na-mention po ninyo kanina na may mga backgrounds ito kahit noong minor de edad pa ito? Actually, andito kagabi, nakausap natin yung father. At aminado po siya sa ginagawa ng kanyang anak. At in fact, siya pa nagbigay ng mga information sa amin. Mm-mm. May ilang mga nagbigay ng comments, sir, ano, sa nangyaring insidente kagabi na sunod-sunod umano ang mga insidente ng pamamaril in Kidapawan, wala naman pong nahuhuli. Reaction po ng PNP dito, sir? Titingnan natin, kaya nga sinasabi natin dito naman sa Kidapawan pag wala naman tayong ginagawang illegal ay hindi naman mangyayari sa ganun. Kasi nga kung ating titingnan yung sitwasyon, titingnan din natin sa background ng victim ay marami talagang mag-a-after dyan. Mm-hmm. At kung sinasabi naman ng walang nahuhuli ay tama eh, simple eh. Nagkakandak tayo ng hot pursuit operation, nagkakandak tayo ng investigation with regards dito at lahat na investigation na ginawa namin doon tapon ay sinasabi ay hindi nila na nakita, no? Although andoon maraming tao pero lahat magsasabi doon na hindi nila alam, wala sila nakita. Mm-hmm. Yan ang isa sa tinitingnan natin sa pagkandak natin ng investigation na dapat mag-cooperate sila. Mm-hmm. Because ito. Mm-hmm. Sir, I don't know, tawag nito, wala po bang parang liquidation team dito sa area ng Kidapawan? Kasi dito po sa karamihan sa mga naging biktima ng shooting incident, may records either dito, about drugs, may rape na records dyan po sa PNP? Actually, kung natin, wala talagang nasabi ng liquidation. Mm-hmm. Kaya yun, ano, kasi hindi naman talaga natin yung tinutuloy dyan. So, titingnan natin yung town. Kasi nga, kahit sino ay pwede mag-after dyan. Pag may ginagawa ka talagang illegal activity, ay sigurado po talaga, meron kang kalaban. Yun. Yan lang po ang in-emphasize po natin na titingnan natin yung previous record. And may mga, sigurado tayo, may mga kalaban po talaga siya. Dahil, at isa pa nga dito sa victim na ito ay lumalabas sa investigation namin. Pag may dinadala doon sa isang lodge, ay paglasing yung customer doon, ay pinupunan nila ng mga pira, cellphone, pira. Yun ang kanilang budos. Kaya yun, sigurado yan. May mga nabiktima yan sila. Mm-hmm. So posibleng siyempre gantihan or onsehan kung may mga transaction man silang illegal, sir. At walang grupo talaga ang matatawag nating parang liquidation squad in Kidapawan. Yes po, kasi nga pag gumawa ka ng illegal activity, sigurado po yan. Kapwa mo, kasamahan mo ay
darating ang panahon na makakalaban mo. Tama yung sinabi mo, unsihan o merong yung isang individual ay sinasumbong doon sa kabila. Ganun ang kalakaran dyan na sinasabi natin na may mga sitwasyon dyan na kaya nangyayari ng mga ganong shooting incident dahil may mga nakakalaban. Mm-hmm. But pwede naman sa PNC, ang side naman sa PNC, ikakanda tayo ng investigation with regards yan. Paano natin matulungan yung victim kung lahat ng mga tao doon, even yung mga kaibigan, even yung mga relatives, yung mga immediate family, ang sasabi, wala namang kalaban niya, sir. Mabait naman niya, sir. Basta kung titingnan natin yung background, iba naman ang makukuha natin yung information. Kaya yun po ang gusto namin may emphasize na huwag na po tayong gagawa ng mga illegal activities para hindi po tayo after ng mga kasamahan po natin. Yun po talaga. Yun po. Oo. Based sa inyong statement, talagang matatawag nating isolated ba and still peaceful pa rin po ang Kinapawan for those individuals na wala naman pong records o walang illegal na ginagawa. Yes, sir. Kung ititest natin yung mga record dito, kung hindi siya notorious kawatan, involved sa illegal na droga, at yun nga, yung mga previous incident ay nire-rate niya yung tatlong apo o dalawang anak. Kasi sino ay magagalit doon sa ganong situation. But still, ang PNP ay nagkakandak ng investigation with regards doon. Kailangan din natin ang cooperation ng immediate family, mga relatives, at saka yung mga kaibigan. Napaka-importante po kasi yung mga statement yan. Kasi kung titingnan natin, 40 barangays yung binabantayan po natin. At ilang tapan po tayo dito. Kaya kailangan din namin ang suporta ng mamamayan itigal sa investigation para makakam. Kasi sila po ang nakakaalam dun sa area. Sa isang barangay na nangyari dyan, hindi naman alam ng PNP kung ano po yung background ng tao na yan. Kung sa libi namin, hindi po kami mag-investiga, hindi po namin nalalaman yan. Kaya pag nagkakanta kami ng investigation, doon kami maka-start kung ano yung mga equipment ng immediate family, relatives at mga kaibigan. Yun, okay. Yung sabit mo yun. Doon kami magsisimula. Kaya ang trabaho na ating sa pulisan, yung guys, dalawa lang po yung crime solution at saka yung crime prevention. Mm-hmm. Pag may nangyayari, hindi natin na-prevent, papasok doon yung crime investigation. Mm-hmm. Yun po ang bago po na ating kapulisan. Mm-hmm. So lastly sir, based sa record po ninyo, pang ilang insidente po ito sir this year sa unang 5 months o 4 months po ng 2021 sir? Hindi na po natin exactly sure, ano? But may mga ilan din talaga na bisyo na record talaga. Mm-hmm. Ay mga illegal activities yun talaga ang ginagawa. Okay po. So maraming salamat po sir, ano? Our City Police Commander Lieutenant Colonel Ramel Jujilia. Maraming salamat po sir. Magandang umaga po sa inyo. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, alas 5:55 na sa buntag. Naputol, no? Si Chief Jujilia. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Okay, inyong nadunggan, ha? Ang atong City Police Director, no? Sa Kinapawan City PNP. So, kalambigit nining baguhay nga shooting incident. Ang biktima day kagabi, mao si Ranel Balunan, taga Talisay din, poblasyon Kinapawan City ang maong biktima. Kalimutag pangutana din, no, na may taho report nga ninggawas nga LGBT kuno ni o lalaki ba gyud ning pure. Alas 5:55 ang atong oras, samtang sa laing bayan, hingpit na nga gisarado sa Barangay Council sa Nueva Vida, Mlang, North Cotabato ang pagsaka sa Shrine of the Holy Cross human gipalugwa ang usa ka barangay executive order. Ang Executive Order number 001 Series of 2021 nga gipalugwa ni Kapitan Leo Lagandaon, temporaryong dili pasakaan ang shrine alayon sa nagtunhay nga Memorandum Order 078 gikan sa Municipal IATF kalabot sa masugot nga pagdili sa mga tapok-tapok kon gathering sa arma batukan ang pagguyanap sa COVID-19. Gawas nini gipunting sab ang
paglapas sa pipila ka mga dumudoong sa nagtunhay nga visiting hours sa nagkadaghang vehicular accidents o pagbara sa naka-open pipe mufflers o bora-bora nga motorsiklo nga nakahatag istorbo nganha sa mga mulupyo sa dapit. Wa usab malatid sa maong kamanduan kun hangtod kanusa motunhay ang maong pulisya. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Sa laing bahin, posibleng maputlan o gatiil kining usa ka motorista estudyante bagina niya. Usa ka estudyante human nga nalambigit sa vehicular accident dinha sa barangay Kilada Matalam, partikular niya dinha sa may Davao Cotabato Highway alas 3 diya sa kagahapong adlaw. Ang biktima mao si Christian J. Indiana, 22 anyos kini, usa kuno ni ka estudyante og nagpuyo dito sa Immaculate Lubugan sa Turil, Davao City. Sa investigasyon sa traffic section sa Matalam PNP, nag-overtake matod pa ang usa ka Isuzu F-Truck nga kasugat sa maong motorsiklo o gwa nini nabantayan ang maong motor nga gimaneho sa maong biktima, hinungdan nga napagan kini sa maong sakinan. Tungod sa impact, halos maputol na no ang tiil nini. Kung kita mo pictures sa inigikan sa PNP, halos maputol na kining tiil nini. Walang bahin nga tiil nini dinha sa iyang tuhod, dapit ang dako-dako nga samad nga iyang nahiaguman. Dayon kining gidagan dinha sa Cotabato Provincial Hospital o karon nagpaalin nga nasa samad nga iyang nahiaguman. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:58 na ang atong oras. Ato nang siren karon mamahimong dagan sa panahon. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oy, may puntag dai kay Annabel ko og kay Idioma Family dinha sa may asa man dapitan nila gani sa may makilala og may buntag kang Ezekiel Sanchez dinha sa Purok Poblacion Antipas. Mayong buntag ninyo ha og kay Annalina Bautista. Paki-like dai sa atong Facebook ha, Joy FM 105.7. Tinig ng Oy, alang sa inyo mga reaction, i-text dai ninyo ang atong text line dai 0977-182-5833. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Okay, ato na lamang ginahulat ang signal gikan sa Pag-asa DOST Armata. Ganinyo ang mamahimong dagan sa panahon. Uy, ga-orange-orange na nga daw ba? Kumusta ka ang musunod ng mga oras ini? Mudag-on na budba ka na gini o gamubundak na po makusog na pag-uwan. Kagahapong adlaw, nanawag tong usa ka residente din sa may Bungulanon, barangay Bungulanon sa Magpet. Pero ting kusugas tubig no nga ni hagbong dito nga dapit tungod sa makusog nga pag-uwan. Tinig ng Maoning kining mga nanimuyo bitaw sa dagkong mga suba, dili kita magkumpiyansa ha. Asa ba daghan na bang liguanan din sa may areas Magpet, daghan mga suba diha, mga waterfalls no. Asa kini itong sikat diha sa may Bantak, daghan po nang aligo din na, no, hingkusog po daw ang tubig din ng dapita. So magbantay-bantay kita, hilabi na katong mga magdala in taon og kining mga batang gagmay, ay ninyo biyae in taon ha kay basiga mukalitlag guto ng makusog nga haguro sa tubig, why at least dali kita makasibat no, makabalot ta og asa ta moagi mo na tong bantayan in taon mga ligo tag-suba. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oy, alas 5:59 na, out of coverage ang atong mga kauban gikan sa DOST no, sa Pag-asa, gikan sa Pag-asa DOST dito sa may Awang Airport. Wala kita igong oras, musunod na si kaubang Loy Rosario alang sa dugang hisgutan na karong buntaga din sa Tinig ng Bayan. Kini si Tinig 43 sa John Andrew Tabugo, katong partner dahi si kaubang Grace. Manaminit ka ninyo magaingon ang nagpakabanang katawahan may matawag dalungan sa malambuon nga kadilingban. Mayang buntag, kanatong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng